For today's video, maghimo tag no bake mac and cheese. Sa isa ka pot, magpabukal tag tubig and then put salt and oil para sa pagluto sa macaroni. And then the other kaha sa sauce. As you can see, diretso dire nga part kay nakalimot kog pislet sa video gaina. Pastilan dolor lahi ra gid magka-course tayo. Hala ka mo nalay adjust sa sunod na lang ko ibalik og record tong pagbuhat sa red and sa white sauce. After sa plating, since order man ni atong butangan og dried powdered parsley. It gives aroma and mubalance sa ato ang panglasa. So thank you kaayo sa mga nag-order, no? So mudawat po tag mga dinagpo nga servings dili na kay kaning ginagmay. I'm so excited sa atong next foodie serya kung saan sa dang ato ang lutoon sunod. Bita na sayangan jud kayo ko kay ngano wa gyud nako napislit ang phone gaina sa pagluto nako sa white sauce ug sa red sauce. Pero okay ra na laban ra. So after nato mataburan atong butangan og stickers for additional nga look or para presentable pod siya. That's it. Thank you for watching. Follow and share.